kamayo nakuha ng mat. Bright ko ng mat do. Kahibugiro sa nimo. O sa may kategorya be sa mat be nga mayo kay ka. Di sa unsa basta kasus mat ka ng pinakalisod. Ayaw lang pinakasayon kay dugay kayong makatubag na kan pinakalisod. Dili ka na tubagon. O kanang additional be. Kay mao na importante sa negosyo. Nawa ha? Pangutahan na pa lang. Nasayop na. O si additional? Addition? Sos, kini akong utok do. Google ni. Labaw pa ni cellphone. Sipiat ko na. Addition di ay. Kay bawo sultian na sinuod. Kada exam. Kasagaran ako. Usa na di sayop. Be. Sayan ko na to be. Kay makatubag ka sa kumpangutana. Pasa na ka. Plus 5. Sayan ko na to be. O makatubag ka ni. Daw ato na tika. Suway. 5 plus 5. 9. Kabugo ko ni mo. 10 ang answer na. Pilay ko ang. Usa. Usa rin sayop na ko. Be, ako sa'yo pagpuntahan no, be. Sabi na, addition? Audition! O, sige. Pakunta na. Kay bawo ko, kana ra bang tag-iyag tindahan, kinahanglan bright gugmat? Oh, kabright akong bata. Addition na? Oh, addition. 10 plus 10. 19. Ngayon tawam ka. Abi na ko kay bawo. Ayaw naman ko dito. Pulos mo ta-bright mo. Kita pa. Kay bawo koy. Bugo kay ka sa English. Ingos ng minda. Bogo si English, pataka na sa bright, manggigugmat, English ano? Be, suwayo kong English, be. Ay, nakoy pagkutana ni mo. O sa may in English mama. Banil. O sa may in English papa. Banil. O sa may in English sa lola. Ladin. Ay, kugin na. Nga, ang in English ay mong lolo, loader. Loader kang tao sa mga bulldozer. Sama na katawa. Ako yung mutanan mo, be. Bright magkaka-English. Oh, kabright ako English. Bright nag-English, ha? Okay. O sa'yo zero. Go. Sailing. Cut. Iring kusog mo dagan. Running cut. Kusog mo swimming. Super cut. Ayaw naman. Kusog subikat. Ang iring nga pabutagan rin. Boring cut. Nga tanong ka na ko. Pikat. Hoy. Spelling. Bright ka. Oh, kabright ako. Tuway. Spelling do. DOD. Spelling cut. CET. Spelling ambulance. M B. Paspasi, oy. Paspasi. Aw, paspasan. Aw. Oh, ala panukot. Kay mulakan pa naman ako. Na, mabugay ako. Nya, o mabungi ka, dili di ka kawa mo diskurso. Bright ko na diskurso. Diskarte na do. Kahambugiro. Be. Pananglit, og usay akong isulti. Sundol ka, og bungi lang ka. Sunda akong istorya, ha? Oh, sige. Ina, bungi ko. O bungi ka. O sige. Sige. Mga igsuunan! Mga inununan. Mananong kitag kahoy! Mananong kita. Ahoy. Ug madamlag! Umanamang. Kita ray mamupo! Ikalay mamo. Ug kita ray mabuhi! Ikalay babungi. Mungil mo ko. Mga ginikanan! Mga inianan. Tugloy ang inyong mga anak! No, iyan yung mga anak. Mungil ba ako? Kamong mga hubad! Tudloan ka mo! Kamong mga hubak. Nuang ka mo. Nuang. Mungil ako. Di ba? Luzon, Visayas, Mindanao! Lukon, Pasayan, Bulinaw. Ang tangi kong pag-ibig! Ang tangki puno sa tubig. Lami kayong kapayas sa Amerikano! Lami kayo ay